laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwi na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Bisaya ka, paminawan eh. Pahibalo. Pahibalo sa tanang wala pa kahibalo, nga adunay pahibalo gikan sa nakabalo, kung kinsa man tong wala pa kahibalo sa among pahibalo, palihog ipahibalo sa mga wa pa kabalo, aron sila makahibalo sa atong pahibalo, kay ang nagpahibalo wala sad kabalo. Thank you! Ah! Unsa may sekreto sa successful nga gugma? Successful nga gugma, magdagkot kag kandila. Ang puti nga kandila moy dagkutan sa dalaga ug ulitaw aron makakita og gugma. Mao ba di ay do? Oh, ug ang pula nga kandila alang sa minyo aron muluntad ang gugma. Mm-hmm. Unya ang blue nga kandila para sa mga byuda aron makakita og bag-ong gugma. Sa among mga guwang daga, Dok, unsa may among dagkutan? Pagdagkot mo, Katol, para dili mo lamukon o hinuwat sa inyong gugma. Kanang muraganahan ko anang gikan sa Maynila dayon di nakabalo mo Bisaya pag-abot sa Visayas or sa Mindanao. Pagsugo sa iyang papa nga. Anak, paglungag na kay ting panhiapon na unya kay yung tubag kay na uber. Unya na ko maglungig pa kay walay kihoy.